9,000 ka mga bata sa dapitan ang target mabakunahan sa City Health Office alang sa nagpadayong Res Bakuna Kids nga gisugdan kagahapon Pebrero 22 sa Glorious Fantasyland nga dunay tema nga Love Them, Protect Them, Vaccinate Them. Gibana-bana ang 150 to 200 ka mga bata ang ilang pwede mabakunahan. Usa ka 6 anyos nga taga Barangay Linabo ang ilang unang nabakunahan. Gawas sa bakuna batok COVID-19, nakadawat sab og 5 ka kilong bugas, food pack, balloon, goodie bag ug ice cream ang mga bata nga nagpabakuna nga giandam sa lokal nga panggamahanan sa dapitan. Sumala ni Dr. Rolito Catalonia, ang City Health Officer sa dapitan, mapasalamaton siya sa mga ginikanan sa pagdala sa ilang mga anak sa vaccination site, ingon man ang pagsuporta sa ilang kampanya nga mabakunahan ug maproteksyonan ang mga bata batok sa bakamatay nga virus. Dugang ni Dr. Catalonia, 14% sa nagkasakit sa COVID-19 sa tibok nasud nag-edad og 19 anyos paubos. Samtang ang Dapitan City, daghan na ang mga nangamatay nga mga bata tungod sa virus. Busa, hug tanong giauhag ang tanang ginikanan nga pabakunahan na ang ilang mga anak. Sanglit kinahanglan sab nga fully vaccinated na ang ilang mga anak nga mosalmot sa pagsugod unya sa ilang limitadong face-to-face classes. Gawas sa mga vaccination sites nga nasa syudad, doon na sab mga mobile vaccination nga pagahimuon hilabi na sa mga lagyong barangay ug mga fixed sites sa Talisay Covered Court, Dapitan City Cultural and Sports Center ug Barangay Sulangon sa susamang syudad. Sa mensahe ni Dapitan Mayor Rosalita Halusos, pinaagi ni Konsehal Christopher Ma, gisaysay niini nga tinguha sa mayor nga makita ang dapitan isip usa sa mga syudad nga naningkamot aron mabatukan ug malikayan sa katawhan nga mataptan sa makamatay nga sakit. Pinaagi sa pagbakuna nga mao'y usa sa makatabang aron mahatagan og insaktong proteksyon ang matag pamilya batok COVID-19. Nagpasalamat usab ang mayor kang Dr. Catalonia sa iyang walay hunong nga pagpanerbisyo aron masiguro maatiman ang panglawas sa ilang mga residente sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe